Maayong adlaw mga igsoon. Anaa kita karon sa Pilipog, Barangay Pilipog, Cordova, Isla Samactan. O karong adlaw atong susihon ang connection sa CCLX sa road networks sa Isla Samactan. Mao na kini mga igsoon ang entry point sa CCLX. Atong tanahon mga igsoon sa ibabaw karon taod-taod ang kining official connection sa Cebu Cordova Link Expressway ngani sa Barangay Pilipog, Cordova. Main road sa Isla Samactan o kining gitawag nga Mactan Circumferential Road. Diin ana ako karon nagbarog. Duha mga igsoon ang kaning kasamtangang gibuhat nga Pilipog Tukabi Coastal Road nga anaa pod diri dapita mga igsoon. Tara mga igsoon, ug atong sayron sa babaw ug unsa itsura sa entry point sa Cebu Cordova Link Expressway.